Hallelujah! Atong palakpakan ang atong buhay nga Dios, ang Dios sa mahal, Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, o ang Dios ni Jacob, ang Dios sa imong kinabuhi. Kinsa ka mangigsuon nga magpagahi sa imong kasing-kasing atubangan sa Dios. Wala kay mahimo kung wala ang Dios sa imong kinabuhi. Igsuon, luhod og tarong igsuon. Hika pa ang imong kasing-kasing. Kinsa man ang imong gianhi sa pag-anhin nimo niini nga templo. Ang tao ba nga adunay dili takos nga gugma diha nimo, o ang Dios nga mo'y nagpakamatay para og alang sa imong kaluwasan? Ani ka atubangan sa Ginoo, buhi ang Dios nga imong ginudhan. Nakakita siya sa imong kasing-kasing og huna-huna. Ana ba kay kayugot, kaaligot-got, na ba kay kalagot sa imong mga ginikanan, kay hiubos sa imong isig katao, igsuon dili ka nakahimutan sa Dios. Pasaylua ang mga tao nga nakapasakit sa imong kasing-kasing. Una mamuhat ang balaang espiritu sa imong kasing-kasing igsuon. Nasubo ka kay nagpakasala ka atubangan sa Ginoo. Dawata ang imong kahuyang igsuon. Huyang ang tao kung wala ang Dios diha kaniya. Makasasala ang tao kung dili siya gamhan sa balaang espiritu sa Dios. Wala kitay mahimo kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Gihatagan ka og sugo sa Ginoo, nasayod ka ni anak sa imong kasing-kasing. Kinsa ka man nga magmagahi atubangan sa Ginoo. Gusto ka nga mamuhat ang balaang espiritu sa imong kasing-kasing, apan tig-a ang imong kasing-kasing. Igsuon, huna-huna, isentro ang imong kasing-kasing ug huna-huna ngadto sa imong buhi nga Dios. Kung nituo ka man nga buhi ang Dios nga nagtawag kanimo igsuon. Igsuon, ipataas ang imong duha ka gamot. Ihatag sa Dios ang imong kasing-kasing. Anaa siya, buhi siya nga Dios nga nagtawag kanimo. Buhi siya nga Dios nga ania sa Sion. Kung ania ka man sa Sion, tungod kay nituo ka nga buhi ang Dios diha sa imong kinabuhi. Igsuon, ihangad ang imong ulo. Dawata ang gahom sa balaang espiritu sa Dios. Dawata ang gahom sa balaang espiritu sa Dios nga maoy mo ayo kanimo, maoy mo ligon kanimo, maoy mo hatag kanimo sa iyang kasubuan. Igsoon, ihatag ang tanan ngadto sa imong buhay na Dios nga maoy si Ginoong Hesukristo. Ang balaang kalayo ni Ginoong Hesukristo maoy malimpyo kanimo. Hallelujah, hallelujah, sa gamhanang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Be healed right now. Be healed in Jesus' mighty name. Sa tanang aspeto sa imong kinabuhi, ayaw pog miigsoon ang pamuhat sa balaang espiritu diha kanimo. Ayaw pog miigsoon, ayaw pag magahi diha sa buhay, diha sa atubangan sa buhay nga Dios. Ayaw pag magahi sa imong kasing-kasing igsoon. Ayaw pag magahi kinsa ka man nga magmagahi sa atubangan sa Dios. Hangad lohod atubangan sa Ginoo. Lohod atubangan sa Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan mamaayo. Hallelujah! Sa gamhanang ngalan ni Ginoong Hesukristo, I apply the power of the blood of the Lord Jesus Christ. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, tandugon ka sa balaang buhay nga Dios. Dili ang tao mo tandog ka ni mo igsoon. Kung gitandog ka na sa Dios, ipadayon ka na igsoon. Ipadayon atubangan sa Ginoo. Ipadayon, ipadayon. Hallelujah! Hallelujah! Yes, God, God, in the mighty name of Jesus Christ, be healed right now. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Hallelujah! Ayaw paghain yung mga kasing-kasing mga igsoon. Aksilin yung mga kasing-kasing kay mamuhat pagisigi noong Yeso Kristo sa matag usa ka dato karon. Hallelujah! In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah! In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah, Jesus.
Amen. Balik na. Yes, God, akong ibalit na ng dungog himaya pagpasalamat kagahom kaalam ngadto lamang sa atong buhay nga Dios nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Ginoong Hesus Kristo ang Dios manluluwas ug ang pastor sa Sion hangtod sa kaangturan. Amen ug amen.